Wa pagyud ang nang sa unang panahon mao gid ni ang gitawag nga diwalwal kay magdiwalwal gid mo dila ug magbaktas kaning dalana. Grabing laming ang gini sa samit niya sa saldon nga sapa upa gyud ni dulong sa saldon guba sa mga guys guba gyud ang dalana guba magguba gyud pero karon guys complete na gikan ta diri sa may sapa sanang kabuktasan sapa sanang karon sa wala na kabalo siminto na gyud bay siminto na gyud siminto na gyud ano na ang dalan karon padulong sa samit sa may sapa dapit antod padulong sa saldon siminto na gyud